Kaya ra? Kaya ra? Good morning mga amigos. So, dako dito sa unasan. Nagsuysoroy kay mangitag kasudan. Hey. Utian na rin na mga amigos ay. Pati na ko ituma. Samon ko kabatig na akong ba. Laom, diglapok diri. Nagbutos ako mga amigos. Nagsunod kong tugiroy gikan siyang naumag panudsod. Sumano yang kuha mga amigos. Lubong boots. Music. Nanginas ito mga amigos eh. Nanginas ito. Nanginas ko na sila o upan. Kaya stay pin dito sa unahan. Layo-layo stay pin dito. Lapok ng gili eh. Laom. Lubong na yung kuwatilo. Lubong ng tiil. Patay laom mahlapok. Ano ang sa inyo? Nakamimi kayo. Kudo-kudo. Agi mang motor dire ba? Patay. Oh, sama nih. Bitok mo yung kuha na ni. Ay, lam gigilapok. Agi makuha gid. Sa Tagalog nito is sari-saring gulay. Friends, pag tumingin ka, akin ka. Kuha gid dire. Wow.
Kuan na may tagimtim diri mamigos. Natabunan na sa kuan ba. Tabunan na sa lapok na alawom na kayong lapok oh. Di presaon na nga. Doon na yung mga tagimtim mapunit ni mo ginason. Laom nagilapok tanawa. Oh. Apo siya mga kuan po. Siya mga kamot ba. Bisag pasayin nun dato ba. Apo siya pasayin. Oh. Namun to ni pasayin magpuyuan eh. Tibas po na ni. O di sudin ko na lapok ka. Ay sorry lapok ka. Wagid ah. Wagid. Wagay nagsuod yun. Wagid. Wagid. Ini mata dia kini. Aja mata. Kaget. Ukut Tim. Ciday. Aw, nakalimot ko. Wa manday ko uyab. Kuan ay panggal. Tagak niya panggal. Kuan si panggal. Ay pangkuas lambay. Guba na. Siya.
Ito. Ay nakuha. Ay kinason. Ang kinason na dito sa kuan, lawod. Kaya ra? Kaya ra? Proud Bisaya ug proud probinsyano, isuroy mo sa wa pa ninyo na adto. Video nga pabibo, astig na pag-intro, ma-entertain ka, maka-interesado. Labaw na pag with reaction nga vlog, madala kas react, pati ikaw masyak na apoy ikabuga. Pag-abot sa comedy, detalyado mo ka pa, og short movie.